Hi, ma'am. Mayong hapon. Si Amelia, ma'am? Or Danesa? Ma'am, nagpa-deliver diri, ma'am, ba na mga... mga grocery man ni, ma'am? Oo. Sa'yo mo, agipakuan diri, ma'am ba? Pero na-shave, pero naman, delivery charge. 600 na lang sa charge. Oo. Mengod do. Dali ra mo. Kaya na grasya. Nasa sulod, ma'am, naka dito. Ay, bawa na ko kasi anak nasa sulod. Oo. May bala ni mo. Ay, grocery ba na tay? Ang kanang punong grocery na mga bayad at kanang may bayad pa nila nga 600. Ang grocery gani ay padala. May bawar na to na daging sa padala na. Oo, ma'am. Bala na nyo. Ah, basi grasya siguro naman. Daan. Ano man, ikaw na i-abreak. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa. Ikaw na Yawak today, sayaw lang sa bahay. ikaw may gusto ko. Nganong ako nga ana maduhan. Magsayaw yun today, Nilagi ko kay wa ako'y gusto. Nana siya ikuan, ma'am, 1.5. Napo niya na siya correct. Happy birthday! Yan naman, dralan sa ka. Ma'am, dralan sa ka. Kaya na pa may pakita ni mo. Ay, video message siya nagpadala. Ma'am, Isa. Ay, daaw palagi ko. Ingon, di madaya. Ma'am. Happy birthday to you. Ay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mama. Hi, Ma. Happy 60th birthday. Wish na ko sa inyo, Mama. Tagaan ka ka ni God. Taas ng kinabuhi. O tagaan kanyang mayong lawas. Pugunta. Yung mga ipamati. Mawala na. Proud kayo ko, mga ikaw nga mong nahimong ginikanan ka mga duha ni Papa. Salamat kayo sa inyong pagsakripisyo. Ikan pa sa una sa gamay kami. Karon
kabalo ko nga dili pa sapat kung sa man ang akong nahatag sa inyo ha karon, pero paningkamutan ako nga kung sa inyong panginahanglan na mahatag na ako. Dili man tanan, pero at least bisan sa gamay sa mga pamaagi, makatabang ko sa inyo ha. Minta happy ka karon, bisan wala ko dira, bisan dito di kompleto, sa ako ang gamay nga pasurpresa para sa inyo ha. Ug maura jud na akong nakaya ug di kabalo na ka kung sa problema nga niabot. Ug thankful gihapon ko kay bisan sa mga pagsulay nga niabot sa akoa sa atoa na paabot lang gihapon ako sa imo nga ako ang love bisan man nga na ako sa layo. Mingaw na kay ko sa inyo hama ni Papa. Mabot ra ang panahon nga mag-uban na pud tag-usab. Amping lang mo permit pupunta malipayon ka karon, enjoy lang. Kana lang dili anak kay tas-o ng akong mensahe kay basin anya og mutulo na. Enjoy lang. I love you, I miss you. Happy birthday. Out sa iyang birthday, sir. Imo ka kuan sa imo ikasulti parte sa kuan. Kay wish nimo. Ikaw kanunay nga puso na mabot nga celebrate niya na among paboton mintas may kinabuhi pa mi amo na sang alat sa Ginoo para na Ginoo ang kaya kanunay tugangan pa niya ang sa mong kinabuhi kung bilang kagami sa kanang panahon kabasko kapalatian di lang namo idan og mga kanunay natural man dahil ang kinabuhi sila nga mga pamilya na ko sa nagkasinagtanay. Pasalamat ko. Okay. Kay Ma'am Girly, sa nagpadala si mga anak mo sa... Akong anak, labi na wala yung sigirli. Siya yun ang naghatag na mo o sobrang kalipay ba nga mura o hindi na ito ma-kalipay ito. Nagsagol, tabingaw, kabalaka, kalipay. Yun na lang, pero tungod lagi kay kagisa na mo. Doon na po siya pamilya natural. Pagmangon para po. Apan kami yung inikanan, wag iniya sa alaga ng yapon. Salamat ako sa Ginoo. Akong mga anak, naguna-una din naman. Okay. So, sir, usa ka mo hawa dra birthday kiss po sa kay Ma'am da, sir. Okay na mo. Asa ba mo bang anak nimo? Diri, ma'am. Wala lain na dito ikaw ro. Si. Andi ay ako dahil kaingon, happy birthday ma'am. Hinaot ni ma'am nga daghan pang katuigan nga mabot si imong kinabuhi. Ma nag-angko mi sa kanunay sa Ginoo nga tigaan ka og manglawas kamunghan ni Papa. Kanang wala mi ikuan mga kamo ang nahimo ra mo mga ginikanan ni Papa kay mga butan mo og ugihan og mayong dala sa ilang mga anak. Og labi na ni Mugdir nga nagkuha ni Mama ani. Daghang kayong salamat bisan pa og daghang katulian nga nabot sa kinabuhi ker. Pero naagihapon ka nagasuporta sa atong ginikanan. Og daghang kayong salamat og mao lang to. Happy birthday ma. Happy tang tulo. Okay. Asa to si sir? Happy birthday day lang. Ay katawa. Siya ko lang. Ang tali mo sulit lang. Kanatagan pa ko. Tas na kinabuhi sa atong Ginoo. Solo talaga. Oy kisa pa. Happy birthday ma Kanta kanang tigaan ka ni Lord o maayong paglawas always mga pamati mawala na bilidara naman so happy birthday all.
I love you, ma. Kay ma'am, sa imong kwan. Bads. Bads, thank you kay Bads sa imong surprise sa ato ang ginikanan. Bisan o napamantay mga problema, at least na surprise ato si mama. So, mo lang to, thank you kay Bads. I love you. Okay. Sa imong anak. Ako ni ka-kwan sa akong kinabuhi nga mag-ampo ko sa Ginoo nga tagaan na gyapon og lugway nga akong kinabuhi nga maabot pa sa